mga dol. So kining bomba bag-o man ni. Kailangan siya kation niya. Lubog pa ni siya mga dol. Lubog pa ang agas niya. Tanawon niyo mga dol ha, di ba lubog pa pero kation pa nako ni. Kation ang bomba para mo agas. Ari. Kailangan ni siya idawon mga dol para makati siya. Para ang tubig dili mo agas dito, pundo siya dire. Ang bomba nimo agas na siya. Wala nang tay pitsil ba? Aww. Up. Wala tay kuan mga dol, wala tay. Kailangan na tuog kabo. So napani siya balas mga dol. Napani siya balas ang mo ani. Kailangan siya diundangan. Kailangan nga dili undangan. Kapit na ni mo agas mga dol. Oh, agas na ni mo dol. Kapit na. Katiyon siya. Kadugay ba ni mga dol? Bago pa manggod, bago. Nahurot ang tubig ko. What? Nahurot ang tubig mga dol. Kailangan siya katiyon. Oh. Relax lang. Oh. Kailangan siya katiyon mga dol. Ini mga dol, mauna ni. Agas na. Oh. Diba? Agas mga dol. Kini mga 1 month ani mo tinaw na ni mga dol. Tinaw na ni siya. Isa ka bulan. Magbalon na siya sa ilalog. Agas na. Tinaw na ni mo tinaw. Saluran na to, saluran. Okay. Nauna siya mga dol, sigihan lang bomba.